Ram titi pagluto na po. Naimbagngal daw tayo aming kakamsat. Okay, datin iba'y tapyas kaya tatangal daw. Papantay og luto dito igid ti Karayan. Yan, jay kampo ni Nong Marlo ni Gay Lusak. So kadwa tayo ni Paresting, ajig kalkalit at tayo ti paglutuan tayo. Ken atoy madamag kalkali iti bubon nga pag buggo tayo kada pagarasaw iti ipagas. Ken lutuan tayo nga karne. Nuning. Siyempre, hanggang mapukpok nga kadwa tayo kanayon ni Bro Robin. Yan. Agupis iti papaya. Pang daw pidenti ka. Lauya. Lauya. Banata man bro. Kira mo na jiwa bro. Damo nga ilgat kisugat. Hospital bro. Kadait. Palinawon tayo titanong na. Sapol nga may kat amin ti nalibod. Diskarte lang na. Okay, kapsat. Kapalit nga isa natin. Chinambahan tirakod nan. Yo. Pagaliston namin natin guys. Lalo no. Lamot siya pagaliston na babae. Ya bro. Si bro niya pagaliston. Arak. Arak. Agtigar-garti mo na guys na ba? Nung madi makaraman. Talaga pag. Nya pala. Talaga pag. Na? Ne, ni boy in love. Daytat mabulinain. Oh, nagsyatan na. Bas. Manatambrad. Oh, nagbeti ko na, burat na eh. Bukwar siya. Nagsibsibon. Parang bukwar na. Sebo. Di mas. Yo, slow mo. Urente si slow mo. Supot sa. Kambasit asin natin no. Sana talo piraso. Talo nga kwa, may sapirit. Dan sabi Ito. Ato yan, tipang pabara kakabsat. Tinuno nga sili. Limas. Ito ti dalayap tayo. Dapat kalamansi. Dapat sili tayo. Kita. Maglayong sumrutok mo. Lanti man no kasano ti kasasad natin ko. Yun. Masay ti buruk na. Kana say. Nay. Oh, nagdaksyon mo Pau. na eh. Tao na ha. Swerte di makahala. Mga latiti ko. Pang katayo, pang papuskulturo pa. Pang paimas ti pangan. Ano eh? Papaya lang ya bro. Mun bro. Ito lang ta bro, wag iti bro. Oh. Kabsat. Patay. Pagyan ng teonti ko. Istorya. Kung kami pagtagayan may iso ka ko. Nang tagan ko ni Paresting na iti pagtagayan may kakabsat. Ako na itugot may nga shot glass. Yan ni tata Ako pagparakoin. agar aramid ti pagikit na. Gitay ka no. Gitay. Yan. Pangdait tinaikot. Pagikit na inti sikay nga puro pigi sa amin. Ewan eh. Atin kapsat shot glass men. Oh. Kira mon. Guwapon. Kasi mangko di may sama kapsa may ni pare baldaw. Dog eh. Nagwapo tayo na ramit mo nga shot glass pare. Pare. Permi koy. Nepaw napuno mo tay. Lay. Ito na. Talaga ba? Pasitin ko hindi rabi eh. Among gapumula sa among nga basitara kanyo. Nay. Kabutan ko nang may sakit. Saptoy. Nagkira ko ka. Kala kayo luting nyo katay kakapsat sila. Ay agan ako ni tinawa mo kuno. No. Al daw ngam kwa. Di kami kwa war. Pagtambayan.
Awan na bati di tayo kalapawa, hindi ka. Nanti kami warang kakadwa. Yan na barbarat tao eh. Hindi mo bagbagkatan namin na ta. Nagdakil na eh. Indo. Lang na itong mga kon. Lang, nagdakil mo na tamo brad. Permisi ka, bagkatagsan. Gimas na eh. Nay pa. Awan na satan. Si putak boy. Si Adyo. Nay. Nay. Yan na ganan. Mga laka pag-ipatay. Di pala binakat amin na nang pag-ipatayan gusto na niya. Sila di mo yan. Dito ka lang ito na niya. Bakatan nila yan. Patay mo siya. Ganda lang kami sana. Ganda lang. May katat na kinda kalamansi na ata kadawan. Pampalsam. Ita kalamansi na layam. Kalamansi bro. Oh, didis ko din natulong ang kalamansi. Pilipinas. Masa nagada nga tatang bro. Dapay kalamansi tan ka. Si talok tamon bro. Patingam. Opo, bijong bro. Pau, burburak. Naglamis ti Pilipinas na ya. Yaman ako kada di parabor ngayon tayo para kami nangroon sa nagkuman sa gobyerno talo pagyaman kami ng tuto di ganyan pa yung Russia bagay ganyan sa tayo pero may goy tapos kada di subok yaman kami ng po kada ito yung parabor yung kada kami ngayon daw amen. Oh, tiran. Sa tira. Sino mo siya? Sakto lang aja ko kakadwa. Aja pambabarami nga talo. Talo nga bilog. Tulong na minsan naman ito bilog ay. Pangsida tayong tutot sa marmo. Barat ano matutulang ka Barang. Yung sakit na po siya. Wah. Pinto ka mga shoutout tayo ko. Awas, dalayap. Teo, nagimas. Kinayo amin. Maraming lang. hindi masa JC siya Nagluto kami kinayo na. Naman kami kinamit. Sila di pihak di probinsya Kakapsat. lamig ng panahon pero bumarap na Papay, saksak mo dito yun, ilabay mo. Talsong na basa ito na yata. Ya. Malipatan ni bagat kan nila kayo. Nga ba naga? Ay. mga nalatibyan ng probinsya yan Uldukan gray as a bird gray rin yung dog oh yun yung dog natin ang hangin dito look Bandok. salo Bandok. Jadi nga tandok. Dapat kasi pakasaran dan karay tayo. Manso. Wala kang talaw. Take 3. up ay hindi tayo makuha na
Ano kanya ka? Tama revelasyon na siya. Ini kadang berbeda. Papaya. Gimas ngamen. Gimas di mga tayo kuman. So gabi ko yung gusto. Ya, tombean. Ulo di pakbag. Pakbag, papaitan. Pag nakaldarod ko yun. Ano mo ba? Masarap pa tayo lalakal. Virginia. Gabi ka pa ya. Ano sabi si Darod? Hindi ka patangtak daw. Ano agsa do kapsat. Kay igit karayam. Ni batwan ni nga ugam. Daw. Hindi lukan mo aja. Nagsabi dyan nga kapsat si Numay, takot tayo di karayaan. Kano dami na pati. Jarang ka dun dyan. Agga po karayan kapsat nga danom. Manain. Napantasin na doon dyan ko ah. Hindi bubuntay oh. Free flow. Free flow. Free flow. Oop. Siyempre. Apa hindi pala nala eh, alam mo Ben? Ah. Tayo Neg, isa yun ah. sabay ka manin. Ganapati nga may isa. Basingin na po. Tira mo bro. Para saan? Para saan? Nagbibinay nandan na yung kasta talaga ng Ilocano. Nagkabaid. Ano marlate na eh? Doon tayo Diba? nagkaroon. Tinira na. Agbayk-bayk. Banata. Ano paras tinga lang? Dapat kinalubang matayin nyo. Nay, nagganay. Kinalabang ko ma. Tingnan mo lang. Naladaw. Kilo sa akong ladaw. Nerod. Dapat kinaluban ako pala ito yung niya. Kumaa. Tanan na to. Maan. Yawan. So mga kapsa, tagyaman kami ti tultuloy nga sa portal namin. YouTube channel may. Siyempre supportaran tayo ni Guy Lusak. Numero ganan natin yung YouTube channel na. Guy Lusak. Na, Si Kasisid yun. ni Kasisid. Pero yung tawag nyo sa akin, Kasisid pa rin. Makita yung kakabsat at timulan natin eh. Atay, cauliflower natin raw. Cauliflower. Cauliflower namin natin ni kakabsat. Aglalaok. At the cauliflower na, the pichay na. Nya ba yung mulam din raw? Choy Sam. Nya pa, repolyo da? Ay, nandun yung... Repolyo kan lettuce na dajay banda kasi dagdibalay da. So nga dito ay awan. Nya no, kasi ko lang. And dapay sweet corn na. Kanya mata sweet corn? Oh, simple yan. Ada sweet corn ta ni kabsat. Dalimana ni Paris ting ati kamay. Nalpasoy. Hintayin ka kabsat agad ito yun. Oh, medyo nabsog tibok set. Okay, abangan nyo aji sa marno nga kami na-upload mi kasi sumarno man nga content mi kita gluto-luto kami men dito igid di karayan ano kumkuman. So iya kadwak munadan tajita. Yaman kami apo ti tultuling nga support tayo kanyami. Ti vlog mi. So ganun natin amin kanayon.